sa ibalos ko sa imong pag-antos. Ang pagatubang kanimo dilitan ko, ako unta ang angayan sa krus. Dili matog ka na imong pag-igumba, ang kamatayon mo sa krus. Kalipay sa pamasin nga kini makapahupay sa mga kasing-kasinga puno sa pagmahay o sa mga pagbatita nga di angay. Usap ang idulog mo, ug ambitan ta ang pulong sa Ginoo. Wanay lunasa kasing-kasing ang mga pagduha-duha, kinibahan di nga angay nga kuptan ta. Matug kadang kalipay nga gibati ko, bisan sa kalisod sa panahon buhi ako.
sagot mamo Dios mito o manako kay wala nay laing ngalan nga isinggit ko walay makasaysay sagot mga gihatag niya alam gani mo kana kung makasala paning kamu tantang makalautay pa uksa matag at lautuin ana asya ang bili sa butang tanga na angko kini makalipat panahon o pili na tumadala sa kamatayon matuk kadang kali pai nga kibatiku bisan sakali sud sa panahon buhi aku sagup mambo Dios mito o manako kay wala nay laing ngalan nga isinggit ko walay makasaysay sa gugmanga ihatag niya alam gani mo kana kung makasasala paning kamu tantang makalautay pa ug sa matag adlaw tuhing anaasya paning kamu tentang maka lautay pa ug sa matag adlaw tuhing anaasya kay wala nay laing ngalan nga isinggit ta kaluwasan ko ang saligan kining kaunan
kalisud bagayud nga maangkon ang kaluwasan ko kang saligan kini kau galingon sa magkadagang panahon ang Diyos nagpainundong karun mauna lang ang higayon sa magkadagang
passion for saving the lost. Go make disciples of all nations. Go share the good news of salvation. You are the light of the world, the people that God has chosen. So shine forth with love from our Father above. With all my heart will I do my part. It starts with me, the fulfilling. It starts with me to reach one for His cause. For this gospel of His kingdom shall be preached in all the world, then He will come. It starts with me. For saving the lost, making disciples of all nations, showing to all that Jesus is Lord. It starts with me, the fulfilling of His call. It starts with me to reach one for His cause. For this gospel of His kingdom shall be preached in all the world, then He will come. It starts with me. I am a disciple, discipling for Jesus. We are His disciples, discipling for our Lord. For our Lord. It starts with me, the fulfilling of His call. It starts with me to reach one for His cause. For this gospel of His kingdom shall be preached in all the world, then He will come. With me. It starts with me. Yeah, may buntag mga kaigsoonan, mga ka-COP, mag-ampota alang sa pag-sugod ning atong programa nini. Mas kapuntagong. Dalaygo na balaan ni Diyos sa mga langit. Kung nasa po Diyos ang mga kalipay, alang niininga sa iyo ka kapuntagon, alang o Diyos sa pagpamalandong usab sa imong pulong, pinagis mga lawiton o pinagis sa mga basahon sa kasulatan, umamansap sa Espiritu sa tagna. Amo Diyos, ikaw gihangyo, alang niininga gimbahaton magi ang balang espiritu sa matag usa kanamo ilabi na sa tanang mga partisipante internas ka buntagon gikan karon nga mga takna ug hantod unya nga mga alas 5 alang sa aniini nga gimbahaton alang usab sa Dios sa mga internet connection ug mamansab sa kuryente, ikaw sa Diyos mag-abang nga mamahimo nga may stable ang tanan aron di babalda Ginoo ang nagapadayon nga programa ng mga GPL kanam. Pag-usap kami sa kaitag sa kanunay ugan, alang usap sa uban ng mga kaigsunan nga maghimo pas pag-apil ikaw sa magadugang usap o padasig kanila alang sa pag-apil sa pagpadayon usap ni ini.
Salamat Ginoo sa imong kaayo, tanan o Diyos, mga isalig. Diha kanimo sa ngalan ni Jesus nga mong person nga maniluwas. Amen. All right, good morning. Good morning kanatong tanan sa mga kaigsoonan, mga ka-COP. Itong kasalamatan o dalaygon ang Ginoo. Tak na nato karon na kaigsoonan na anata sa alas 3 size o ang nasa atong plataforma na anata sa 50. We have 50 participants sa ato nga plataforma mga kaigsoonan ni Takna sa Kabuntagon. So good morning kanatong tanan may mga buntag, kaigsoonan. May buntag. Ang buntag. Anang may buntag ko niya, Brother Rooney. Ang para dogang sa pagpanibaya, ako ihatag kang Sister Lilin, akong katandim karon ng Kabuntagon mga kaigsoonan. Mayang buntag. Amute, Lin. Amute. Mayang buntag. Lin, amute. Eh, wala ni mo na. Ay, okay. Sorry, sorry. Sorry, wala na. Sorry. So, good morning. Good morning sa atong tanan, no? So, daghang salamat sa ikaduhan na to nga pag, duha na to kaadlaw nga pagpanag-uban-uban sulod na din tibuok nga simana nga diin ang ato nga baan Seventh-day Adventist Church ang magadumala ni ining program sa tibuok nga simana. So akong mga panimbaya diha as sa tanan nga mga conferences, missions all over the Philippines from Luzon, Visayas and Mindanao, especially special thanks magpasalamat jud ay ko nakaabot mi kagahapon nga safety, kung kagaling na buntag, mga around 2 a.m. Aw, ganina lang. Nakaabot ang ato ang mga kaubanan ng mga Levitico singers diha sa ZPM. So, dalaygon ang Dios nga nahuman na nga ito nga program nga diin ang tanan. Nakauli yun nga malinawon, puno sig nga nahitabo dito Karaskal area. So, akong i-greet ang ato nga mga kaubanan nga naa diha sa EVC kay Dr. Jonathan Moralia uban sa iyang nga mga kaubanan usa din haa kay Ma'am Laarni sa ato sa treasurer diha. So thank you so much ma'am sa imong yung pagkuan sa amo da pagatiman sa amo diha. O usab dito sa Samar Mission kay Pastor Resus o sa ZPM diri sa NEM diri sa SICM kay Ma'am Vilma Ronquillo, daghan kay salamat ma'am, salut jud kayo mi ma'am. Perte jud ang kabibo, ang banding, grabe dili ma dili jud makabayran og kanang kuan, dili mabayran og salapi. Then padulong ta dito sa NDM diha kang Mr. and Mrs. Giniares. So kagahapon naguban mi og uli kagahapon nag one each way mi padulong sila dito sa Davao, kami pod padulong diri sa Butuan. And also special greetings to Sir Clanix. So daghang salamat sir no sa imong yung makanunayon gyud nga mga pag-connect sa ato kaubanan sa team Gugma. Og diha usab sa MIM kang Sir Norberto Bilano, daghang salamat sir. Og sa tanaw og sa diha sa NOC kang Elder Ricky sen Vice ka fly si nato diha ah. So sa daghang salamat usab sa tanan nga mga nag-join. So sa mga mag-join og sa mo join pag yun. So thank you so much. So ako ibalik sa imo ang time kuya. Okay, so salamatan na tulogang ato mga directors, stewardship directors sa gikan sa division, nare sa ato ang mga union nga mga directors, binagang Pastor Mike ang maghatag na tulog opportunity ni ini, Pastor Dante Nabukol dire sa Sipom, o gubang pang mga directors na ato sa matag conference and missions. So, ihatag na to ang paminaw sa Alawiton karon bago si Kuya Nars mahimo sa pagbasa sa ato ang mga Bible text. So himo lang ta makaigsoonan og ang uban nga di mabasa na to or di baka sugitanan og pagpanibaya, pero pwede ra ninyo i-chat
Kay basahon ra na unya ni Sister Linlin human sa atong programa alang sa inyong mga greetings, mga comments pa nga dugang. Okay, minato galawitan mga kaigsoon. Ang gugma mo, O Diyos, padayon nga giawit ning dukhan kong kabus. Gihatag mo bisan dilita ko. Ang saan mo nga dili mausa, ang saad nga pag-uhon mo kini kala, hingpito no dili na malagla. Kanindo ka handumon ang higayon, kapag puyo sa yuta nakasaysay ning sugilano. Dawaton ko ikaw, og isa likway ko tanan nga ba nas pagbasa sa atong Bible text. Okay, mayong buntag sa tanan. May buntag. Dalaygon ng Ginoo nga siya kanato og lain usab nga kabuntagon nga diin kita makapadayon sa maong tulumanon an hour at dawn. Salamat sa Ginoo og alang sa pagpadayon. Ang atong kitex makita nato sa mga buhat kapitulo 11 atong ipadayon ang atong sumpay paghapon mga bersikulo 21 o 22. Nagayon si rin eh, og ang kamot sa Ginoo uban kanila o nangakabig nganto sa Ginoo ang daghanang kaayong mga tao nga nanagpanoo. Og ang balita mahatungod niini
nahidangat sa Jerusalem og ilang gipaadto si Bernabe ngadto sa Antioquia. Okay. Kung atong gisundan mga kaigsoonan ang lakaw nila samtang ilang na sinatian ang paglutos human sa pagbato kang Esteban ng atong giagian kagahapon nga nabasa na hitibulaag ang mga magtutuo sa nagkalain-lain ng mga kalungsuran, mga dapit o sa diha nga ilang gihimok kini mga butanga mga kaigsoonan. Ilang na sinati sumala pa sa giingon nga ang kamot sa Ginoo nagauban kanila tungod kay sa diha nga nagas panulti sila mahatungod sa pulong sa Ginoo, ilang nakita ang overwhelming nga resulta mga kaigsoonan tungod sa kadaghan tayong mga kaigsoonan nga midawat sa kamatuoran. O tungod niya na ang ato nga mga kaigsoonan gikan sa Jerusalem nakadungog sila og unsay nahitabo sa mga dapit diin tua dito ang mga magbubuhat, nakadungog sila mga kaigsoonan tungod sa kadako sa nahitabo sa kadaghan kaayong mga tao nga nito. Ilang ipadala dayon si Bernabe inintig pamakba mga kaigsoonan nato nga maayo sa Espiritu Santo. Ilang ipadala dito aron sa pagsusi kung ang balita tinuod ba gayon yan mga kaigsoonan. Kung ato siyang tanawon mga kaigsoonan sa ato nga denominasyon, kung naagaling ipasurbi gina diha sa atong kauluhan, ipasusi kung unsa ka tinuod o gipadala nila ang mga tao nga mga kasaligan aron sa pag matuto nining mga bagong magtuto. Mao ni ilusyonad sa ato mga eksperyensya kung naagani mga bagong mga magtuto, pangita ang ginagpaagi unsaon nga sila mamalig-on. Kaya sa kadaghana nato, mga previous nato ng mga bata, ilagi na puyan dito. Labi nagdaghan kaayo ang mga magtutuo, puyan din na dito sa magbubuhat para atimanon. Morning ato nga kinibitaw atong programa nga nurturing, usag gina ka-epektibo. Okay. Pining pagtuo sa tao, sa primero nga ilang gituhan di pagin sa ligon mo nang imo pa nang introduction sa mga pamatasan, mga pamaagi, gawas nga nakabati sila sa mensahe, wa pa na sila kabati unsaon sa pagsimba, sa pagpanlihok, preparation importante man sa mga bag-o kaayo nga pagtuo unsaon nila sa pagbantay sa ipapaluhay. Okay. Ang tao niya na sa dihang makabati sila sa maayong balita, mura o gikan sa daan na atong mapagkinabuhi, naa na ka sa bago. Bago na imong direksyon, o asa ka kaniadto, o asa ka padulong, akaron, lahi na, bago na. Ang imong pagkaon, bago na, ang imong iminan, lahi na sa imong pag-inom kaniadto. Inom ka dito, kauban sa imong mga barkada, apa dinhi manginom lang kag pure nga tubig bisan gani sa ato nga kanang style nato sa pag-inom kanang mga kula, bawal naman natin sa ato, tudloan pa na nimo, halos gikinahanglan ang panahon sa pag-nurture gayon. Kaya nga naman para sila magkinabuhi sila sa bagong kinabuhi nga dili sila masalayon sa lawayon. Na agyoy diferensya sa magtuto og dili. O na muna nga atimanon ra. Nga gipadala dito si Bernabe alang sa pagmatuto nining daghan kaayong mga magtuto na midawat sa Santos nga bautismo nituo ngadto kang Ginoo Hesus. Kaya minsay ni adto mga panahon na nituo sila sa amahan lang ito, nakahibalo siya,
sila apan mahatungod ining Kristo nga anaa ang kaluwasan sa matag sa kanang to wala mo ni nga gipresentar nga to kanila mo ni illusional nga ikinahanglan ang nurturing sa ato gayud na programa gawas nga ang atong pagminsahi paspas subsob ato pagminsahi dapat ang atong nurturing sa maga subsob usab alang sa pag-atiman kini. Okay din pero ko kaman daghan salamat sa pagpaminaw. Salamat, Coynard, sa atong kasahon kining tagnaas kabuntagon. Si Sister Linlin, aduna pa'y mga dugang po ani sa mga yapong panglantaw, Coynard, sa iyahang bahin. Sige, Lin. Okay, so ang akong ikadugang ato nga reflection sa gibasa ni Kuya Nards is naka-focus ko diri sa versikulo 21. So ang sa giingon diri og ang kamot sa Ginoo naguban kanila og daghan ang mintoo og nangakabig ngadto sa Ginoo. So ang kamot nga nagauban sa unang panahon og ang kamot nga nagauban sa atong kapanahonan karon is the same ragyod nga kamot mga kaigsoonan. Ang pinakanindot diha nga usa ni sa pinakanindot nga saad nga nag-ingon ang Ginoo nga kun unsa ang ato nga buhaton tabangan kita sa Ginoo ug ang ato nga pagistorya ang ato nga mga actions dako na kayo na siya og katabang alang sa ato ang gibuhaton. Maka-remember ko sa unang panahon sa college pa ko nag-eskwela ko nga ang amo nga CI kanang ang iyahang uyab may take og board exam. So among those kanang students nga naa sa amo nga community, ako jud ang iyang giduulan. So far po sa ako ma-remember murag gamay ra man to among school, ako ra ang kanang Seventh Day Adventist nga student dito . So one time may hangyo siya nga iampo uyab kay mo take daw og board exam. Ning ask ko, why me, ma'am? Nganong ako man, ma'am? So, ana siya nga, kanang, sa nakita mang good na ako sa tanan nga mga religious nga, kanang mga religions nga naadri sa school, ang Seventh Day Adventist good mo'y nakitaan niya nga, the people nga, a prayerful nga mga tao yun daw kuno once nga Seventh Day Adventist. Then, ana, idugang pagin siya nga, once gyud nga ang usa ka ka Seventh Day Adventist duol daw ka sa Ginoo. Mauna nga siya mi duol sa ako nagdirigid siya nagpaampo tungod kay nakita gyud niya nga lahi gyud ang mga Seventh Day Adventist in terms sa relasyon nato sa Ginoo. So ang saa diri nga maskin unsa ang ato nga buhaton, ang ato nga mga actions usa na ni kadako nga ministeryo sa uban. So sama ni Bernabe nagahimo siya og pagministeryo sa unang panahon. So kita pud sa pagkakaron maura gihapon ang ato ang ginahimo ang pagministry pinaagi sa ato ang kanang Bible and the Bible alone regyud. So rest assured yun mga kaigsuonan nga ang ato ang pagpromote sa ato nga COP karon nga naagyud ang kamot sa Ginoo nga maoy nagauban sa ilang kamot nga nagauban sa ato karon mabda usahay batiun kuan kanang kahadlo kay labi na kagahapon pag uli namo si kuan si Elder Samuel Bihing ang mauman ang nagdrive kay ang sakyanan ang amog gisakyan naa pa mi dapit sa May Santiago man siguro na sige na siya panghuyab kay ang ako natulog gid pud ko so sige na siya panghuyab so igo agoy makatulog ni among driver diri sa dalan pero kana siya dili maginatugutan sa Ginoo magampo ra gyud tangob dili ug dili ug dili gyud na itugot sa Ginoo nga mga panghitabo nga naata sa buhat nga sakmiton ta sa kaaway. So mauro gina ato ang awiran mga kaigsuonan nga ang Ginoo gyud kanunay magauban kanato ilabi na sa ato nga mga lakaw sa stewardship promotion. So maura to Kuya Jo ang ako nga reflections in takna sa kabuntagon. Okay, salamat kayo na Lin. Ginoos kanunay na agyod tama na siya ang gituohan na ito ang Ginoo sa unang panahon sa itong mga early Christian church until now or gigihapon.
mo na nga ang atong kampanya alas pagduso nini nga klase sa pagpamalandong labi na sa atong pagka pinielan running padayonon ni Pastor Mike ang gusto mo supak na pasupakon lang po sa gusto gidayon makaadap mas labi maayo adto pong nagunahon na nga mo himo pas pagadaptar na nagingon matag usa na nato ka mga relasyon sa Ginoo. Ang importante sa kampanya, Kuya Rard, si ba, nga makasabot. Para man ato, mabito nang nag-exista, nagpadayon, tahanto dron kay ang ato, educate, educate, and educate. Mawagi na siya. So, walay undang nis pag-edukar. Di tamabugos, pero magpadayon tas pag-educate. E dili man tanan panahon, ang tanan dali makuha tungod po sa mga circumstances kinabuhi ba kay labira o although dili man kwarta ning ato ang gisugutan karakter man gud pero sugod tag sa dili may kakibat gud nga kwarta gud so mao na nga tado pinabuhian tado ang mga budgeting so labira baguhan ta sa budgeting nato nga matod pa sa uban naglisod magalit ang budget nga ikapulo pa or inong pa nato mao pa nay giati man sa mo tawag nay madugangan na di ba so di ilalim na pero matud pa sa teksto adunay Dios nga naggunit nato sa ato nga kinabuhi right so ako nga ihatag ang alawiton sa atong theme song sa care group para bago mi mo himo sa paghiskot karon og dugang karon nga kabuntago na sa care group nga hisgotanan mga kaigsoonan. Let's get involved and be fishers of men. Get involved through care group, get involved. Get involved through care group, get involved. The fields are vast and plenty, but reapers are few only. Let us join our hands, oh care group, get involved. The Church of God has many wonderful plans until Jesus comes, and with care group it is actively done. Just willingly share what's in your head. Get involved through care group, get involved. Get involved through care group, get involved. The fields are vast and plenty, but reapers are few only. Let us join our hands, oh care group, get involved. Okay, ang atong atak na nanata sa alas 3 imidya. So, Kuya Nards, pwede rin ka mo bat in ni Onya while we're talking. We have until 4 o'clock sa atong discussion. So, anytime. So, mga
kaubanan kay COP nga naa sa atong plataporma nga nata sa 84 karon nga naa sa ato ang plataporma intak na sa kabuntagon alang sa wala hapon nga kaigsoonan nga karon pa naka sulod ang magdumala karon nga si Manaha ang atong mga kaigsoonan sa Baan Church gikan gahapon o hantod karong malabot nga Sabado ang ato nga pagdumala magkaigsoonan og special edition ni eh, mao na nga kami sa Baan Church ang naghimo sa pagdumala labi ra sa kani nga segment alang sa care group supposed to be kang pastor dahonan ni eh, pero tungod kay aduna siya mga giatiman rong si Manaha mao na nga kami mo inag uli og hisgot alang ni ini nga segment. So ang ato po nga hisgotanan actually kuha ra po nato makaigsoonan sa ato ang programa sa Konferensya General Conference nga gitawag Grow Your Church. E mauni ang nagaka sibo nga programa nato sa pagpasantop aning care group nato nga paaksyonon gyud karong panahon na labi ra sa atong preparasyon sa harvest caravan nato karong umalabot nga February. So pila naman lang ni. So grabe na natong kombate no. Anak nga mga bahin. So November na karon, December, so January. So tulo na lang ka bulan nga kaigsoonan nga ato nang pastaronon or kombatihonon ni atong matag care group atong giandam alang ni ini. So gahapon nigisguta og sa Grow Your Church gisguta nato ang pinakaon nga phase, first phase itawag to nato siya magkaigsoonan og preparation kay sumala sa atong gisgutan lima man eh. Preparation or prepare, sunod is plant, sunod cultivate, sunod harvest. So mao na ang umalabaw to nato nga encounter pod og ang ikalima preserve amo na siya magkaigsoonan. So alang sa cycle nga among gipresent sa inyo sa care group in action sa Baan, although 1 year to siya nga approach cycle, annual cycle, pero gakahaom ra gihapon to sa gihisgot nako. So karon ato gihapon ipadayon pero Ronald ang ato nga isgutanan sa prepare kay matod pa sa normal nga mga preparasyon ma-programa man ni mga activity man ni 90% preparation, 10% na lang ang implementation. So mao na nga pokusan taning dapita mao nang ikaduharon nga buntag Kuya Nards nga hisgutan nato ni kay ang preparation very important. Kaya matul pa prepare, so i-prepare the soil of the heart. Okay na, may mga singkasing sa katawahan nga dili nguna na kasayon isulod. Kaya sa tawahan na to, yun, nga bahin, tungod sa consequence of sin, dili lalim na buntogon labira ang pamatasan ko yan, Arns. Di ba? So, Kuya Ronald. So, karon, kung i-share screen ang kabahin sa ato ang pag-prepare. So, share. So, muna ang first phase nga application. So, muna sa kilid. So, prepare. So, first phase. Matod pa sa resources or resource. So, nag-isgo tagahapon, it's all about sa first phase nga bahin aning grow your church. So akong kita na mga kaigsoonan, mga kaubanan,
kung unsa man ang gamito nato nga tool alang aning gitawag nga prayer. So ang gisugyot sa nga tool sa ato ang konferensya general is kaning una is kaning Adventist Community Services. Mao gini siya kaning gitawag nato nga ECS. O ang ikaduha kaning Health Evangelism. Kuha ni kabasa sa eksona itong una, pero usually, mauna ni ang ato ang kanunay nga ginagamit nga tool. Kay sa care group na to, o bisan sa mga pagwali na to, ng mga publiko, so naghanap man ito mga klases pamaagi nga atong ginagamit, pero ngayon ko sa inyo, kung atong irekultanan, mabalik kita aning paggamit sa Adventist community nga services o kaya health evangelism o kaya kaning duha makaigsoonan pwede ni nato ma-open yun sa nga resource material nato pwede nato ni siya ma-apply makuha ma-download nato ni sa general conference nga website pagkaigsoonan. So in fact as a sample kung usaon nato pag-atake pagsulod sa area labi sa ato mga care group, lain-lain ang geographical nga location. So meaning lain-lain po ang need nato ng mga sa area. So busa ang ato ang samaan ning sa ECS, so, dito po hindi dito nga mo kalitra po tag adto nga mag-implementa nga wala tay pag-survey. So parang sa kaning libro adunay gi-suggest nga kaning survey, kaning community services survey, pwede ni siya dato dugangan magkaigsuunan. Kung unsay wala din he, pa kung makita nato kung unsay need. So checklist lang ba? So at least, by using this nga tool, mahibalaan nato kung unsay di ay need anak nga klase nga purok, anak nga komunidad, para sayo nato kung unsay ato nga i-apply ni ini. So, adunay nabasa na ko nga 4 levels aning Adventist Community Services. Posible makarelate ang uban ani kung ahamo dapit ni level na nag-apply ani sa particular nga mga area. Una is kaning gitawag nato nga doon na tayo yung mga volunteer ng mga 70 Adventist Church nga kasagaran ginahimo nato is kaning gitawag nato nga relief kaning immediate bang need bitaw mga supply of services para gyud man meet ang mga need gay usahay na ay mga nasunugan, nabagyuhan, di ba? So, mga kulang sa drinking water, mga pagkaon, shelter, sama ni mga blankets o clothing. So, by individuals na siya or families. So, mo ni ang atong kasagaran gina meet dayon nga need bitaw mo nang mahinom doman yun dayon ang 70 Adventist aning nga klase sa gimbuhaton. Pero wala na ta mag abot o tingin na ito tama ra aning level. In fact, ang atong community services ga-extend pa ta og dugang until aning gitawa nga level 2. Aning level 2 is economic development ta. I could remember sa gibuhat na to, namo diri makaigsoonan atong diri pas tong diara AL pa man to pastor daw na natong time nga nagwali diri sa bansa Butuan City nga tapos namo atong need nila nga maput up namo tong kung sa mga need dito is gisunod namo mga kaigsoonan ang kaning kada Sabado nag-adto mi dito para gyud booking demo naghimo tog natoy mga gipantudlo namo kay igsunan alang sa Panginabuhian. So katuday ay nga level is that is economic development dili kay kanto ra bitaw immediately na mga needs immediate dili na pay further nato mo ni giingon giving or teaching them how to fish dili kay giving lang sa fish mga kaigsoonan. In fact duha na siya ka bahin na gitawag nga individual nga development ug napagitawag na community development. Murag lalom-lalom ni pero if basic lang bitaw nato sa matag daghi makarelate ani dito sa mga area nato nga giantuan uban
tagaan nato og repair ang ilang balay. Banggalit, matukuran pa nato og balay. Kung inyo makita, di ba? Daghan na gahimuan eh. Anyway, it's part ni di ay makaigsoonan. Ato ang kaning pamaagi sa pag-establisar sa ato ang sa Adventist community ng services. Ikaduha, maning sa individual mo ito, community development, sa higali ang ato, uban, tabang bata nga matagaan nato og trabaho. O diba? Kumano siya na ay mga healthcare po nato. Na tayo mga education nga support, ginesponsora nato. Kung may mga kabataan po, nga tabanganan nato magkaigsunan. So, appeal na siya. Magkaigsunan. So, ang ikatulo is kaning itawag nga structural or systematic change mga kaigsunan. Manang sa opportunity ato nga gihatag ibasa mga kuntang kadagko na baani nga mga butang nga establisher dire na tas mga ginagmay mga kaigsunan nga nakahimo ta sa pag tabang nigiingon diri seeking to change the institutional policies mga laws that encourage unjust or unhealthy conditions. Sa unsa ni nga sample bisag sa barangay lang magkaigsuunan, pwede ta ana makasugyot nga naatay mga balaod nga mausab dilingon nga balaod gyud nila may mga policies bitaw labi ra sa kaning sa pang sa smoking. Wala man ingon nga walay balaod ana, naay balaod ana, pero wala lang usay maimplementar na pwede man nato isugyot dito barangay, mo nang trabaho sa PARL, kung pwede ma-implement ni diri sa amo ang purok, murag daghan, gigiga panigarilyo diri ng dapita. So, pwede nga ingon ana siya. Ay mga systematic at structural change. Yung bisag kanak nga bahay, no, pare anang na komunidad nga, wag yung mga CR. So, through us, pwede nato na siya nga gamito ng tool para ang maong komunidad sa kana lang nga puro na magkabaton gid sila o mga CR. So, ana mga mo ni mga ehemplo ng kaigsunan ng mga bahay. So, muna sa level 3. Ang ikaapat is, kung ang tanan, kanang itawag nga, mahimo na nga, this level can be called as community action. Nga naman, ang tanang level, ato nang na-apply. So, naana siya ng mga punto niya. So, karon akong pangayuan o punto ng ato ang mga kaubanan, pero lang ako muna ko. So, sa imong tanaw ko yan, nga nung kanimang yun ning Peronal, ECS, maoy gihatag nga sugyot alang sa pag, nga, mahimong gamito na to ba, application para sa pag-prepare na to, sa matag area na to, na diinta, na posible mo himo, na bera sa ato ang mga care group na napundar. Sige, Kuya Ron. Oh. May buntag mga kaigsoonan. Okay ra ba kang dating na ko diya? Sige, okay ra. Madungog ra, Kuya. Tungi mo ang tanawon mga kaigsoonan, ang sa ko nang giingon kagahapon, may buntag dahil sa tanan, no? Kung imong tanawon ang Adventist, ang ilang nahibal-an sa community nga puros bawal. So, kini nga pamaagi nga gisugyot sa ato ang denomination, pag-break ni siya sa mga prejudices, aron na dali rata maka sulod sa binsahe, ay kining tao manggod, mahumok ang iyahang huna-huna o yung kasing-kasing, mabitaw na siya nga naghiskot diri sa toang kuan material nga ang heart, no? Naghiskot siya sa kasing-kasing. Kaya kung kining tao matabangan, moabligyod, no? Ma-break ang iyang prejudice, makaingon na sila nga dili ra day kini puros bawal ning Adventist. No? Muna nga, kini nga materials karon sa care group kuan nga level basic rapod kay ni siya kung imahang tanahon pwede ba
pwede ang nasa ubos nga level sa kanang level sa church kini kung imong tanaw natong churches is pwede man ani mag-categorize sa kanang class A B C D no pero kining gisugyot karon sa ato ang kuan ato ang mga leader sa General Conference pwede ang gamay nga church maka-implement ani no based sa iyang community nga nahimutangan. Mudugang lang ko gamay og kanang emphasize do nga akong giobserbahan si Elder Sam katong pag appeal niya pagka delegate niya sa training aning sa Grow Your Church pagbalik niingon siya nga ang care group in action ninyo din ha sa baan siya Grow Church day ni siya ay kung imong tanawon ang mga kinibitang mga activities nga gipangsugyot din he tanawa kagahapon ang report ni Sister Arlene di ba appeal siya unya kung imong tanawon ang katuring photo na to gahapon nga storya ni Pastor Mike is gusto rin na i-confirm kung ang nga, ang kuan ba ang budget may tungkol sa budget to siya unya kung imong tanawon collaboration ang nahitabo mo nang importante ni siya nga masabtan sa mga kuan mga kaigsoonan nga kung masunod lang ang kanang gina-discuss bitaw sa hapon sa kanang kanang systematic na pagpadapat no so sa kung tan-aw dili siya maglisod ang care group pag implement aning maong mga programa ha og ang pamatuod ana makaigsoonan nga nadir sa platform ang ato makaigsoonan sa baan sample no sila na pod ang gipakita sa Ginoo diri gigamit sa Ginoo nga sample maitungod ani nga disenyo na programa sa General Conference sa pag-reach out sa matag community diin nabilong ang mga care group no so rag so far diha lang sa siguro ko mag limit Elder Joe kay basig na pa ipadugang si Kuya Nards as to sa preparation pag prepare sige Kuya Nards dugangi ang atong discussion. Okay, salamat ka. Salamat kaayo sa mga gisgutan nato. Okay mo ato ko jo sa katong imong giingon nga ang land preparation is 90%. Insakto gyud na ayo. Kay dinhi lang sa likod sa mumbalay sa basakan. Tan-aw ko sa iyang pag-prepare sa kuan sa iyahang land preparation. Elder Valdez, akong itanaw. Pagtanong pa niya, green pa ang mga sagbot. Munang gitawag sa una o ambot o nakakuan baka, makarecall baka nga. Kana nga, sistema. Kinilaw nga sistema. Nagtanong ka o niya, green pa ang sagbot. Init kang yuta, anak. Gidali-dali ni mo. Wala masulod ang 90% nga preparation sa at nga tamnanan. Muna, pag-abot sa kuwang, dritso gidaro, giturtur yun. Pagkasunod adlaw kay, tingali, nahitabo, guwang na si Milya, gitanom dritso kay nag-apa sa tubig tingali. Ngunan na, tanaw ko yung kuih. Kuyawan ni sa nga tanan. Nga, makita na to, nga ang resulta bitaw, ang ani niya, wala pa kay malata ang mga sagbot. Gitamna na. Init ang ilaw mana. Kung maayo na pagka-prepare, maayo unta nga pagka-prepare, na ay panahon ang pag-prepare niya, na plaster yung maayo, lata na tayo ang unang sagbot ng gidurto na to. Ang iyang mga nutrients, makaon sa atong itanong mga humay. Ang nahitabo, kinilaw ng sistema. Pagka magtubo ang humay, kung kinilaw ang pamaagi sa atong pagpananom, nagtubo ang humay nga layo ragyot sa insakto nga
pag andam sa atong tamnanan. Layo rogi guys nga tanan, dili kay hilti ang humay, bisan saon kabuno lahi lang yun kung ang yuta plastado na. Gihimplo kini Elder Bardis, Elder Junal sa atong pag preparar sa mensahe. Dili nato dali-dalion, dili kinilaw nga sistema. Ingon ana naagyoy naagi pamaagi first paunsaon na to, second, third, fourth, ingon ana kung masunod na to na di lang ta magdali-dali makakita ta og resulta nga maayo. Muna nga nahinumdum ko sa pag wali ni Pastor, binasahan din ni atong ang mga presidente mo walis ng kalanlain, tanaw siya diha sa baan nagwali man siya isya. Okay ni kay sinatanan kanon dili bitaw dinali-dali paghatag sa mensahe unsaon permiro unsaon nato ingon ana ba ang sistema sa mga pamaagi nga dili nato dalilion makumbert siya kuang gi siya kanang hinugid siya nga converter but pasabot sa giingon ni Pastor binasahan ang presidente nato sa USAMIS mission isya dili kay ni baga nga bautismo. Kay nga naman gi stage ang mga pamaagi na to. Mo gani kung ino ni mo ni ana ang uban nga mga tao wala pay introduce sa atong baptism, magpabautismo na. Nga naman na andam nagsakto. Kung dili ko na prepare kayo, bisan unsaon na lay himuon nimo, aron lang ang tao magpabautismo. Usay magdaka dito tinapa. Unsa pa yung himuon diha, magdaka dito. Ingon na bang sistema. Pero kung maayo nga pag-andam, makita ni mo mga kaigsunan nga, di kay ka maglisod sa nurturing anak. Nga naman, murag mas madasigon pa sa atong kaubanan ng mga membro sa iglesia. Kay grabe mo yung, grabe nga kainit. Kini bitong bagong nga mudawat sa Santos ng bautismo, grabe na yung kainit. Murag lupigon ng mga karaan. Nga naman, maayo nga pagkaandam. Kung mutanom ka diha sa bago pa lang niya nga pagturok, uy, grabe kay lawas sa imong tanong, bligod kasi nga tanan. O pasalig yun nga magdala ginagbunga. Ingon na ba, malipay ka, musa ka mag-uma, ba tanaw siya sa imong tanong, mahibaw kasi na nga saunahan kini. Kung gini, dako-dako gini, abot ni mga niining tanuma. Nga naman, maayo nga pagpreparar. Unya, di ka ika mabalaka ba along dawi sa magdagan ng panahon, di ka mabalaka nga no, maayo nga pagka atiman. Ingon ana ba, Elder Valdez, muna nga importante ka ay sa nga tanan ang atong mga pamagi sa ingon ana. Katong ingon diha, nga no magyod nga isis, katong ikaduhang gisigutan, nga no magyod nga isis, may gisigutan. Departamento man ang isis, daghan man na kayong mga tao, sila may gamitong kinaaman at susulod sa iglesia. Kung di na ito na ay atong departamento niya, di na ito magamit, muna siya na importante kayo nga kanang atong mga tao nga nasulod sa iglesia, ato ng mapalihok. Ni amay budget para sa ni anak ng departamento nga gipreparar sa Ginoo. Ato ng himuon mga elder sa iglesia, mga leader sa iglesia, para sila makalihok. Daghan man dai kay mahimo ni ana ng mga departamento. Pwede man dai. Like for example sa atong health department, giun sa man sa health department. Ang nakakuha na to, naatay mga departamento lagi, pero kung dili kay ta makamao, na-stagnant lang na. Ang health department, sample na to sa health department. Diya sa amo naay mag-agi-agi nga nag-uma dito sa unahan. Pag-abot sa program sa health department, naay atong health, naay atong kuha sa sugar, ato silang tawagon. Brad, arita din eh. Ni ana, gikuan na to sila. Gana na sila nga check up sila. Magpa-sugar sila, katong kita, pa-sugar. Di kay amigo na to, dusuan din na to, o Biblia, minsay, dili. Ingon na, servisyuhan sa nato una, kay nakita na to, nga mauna ang ilang panginahanglan. Exercise. Huwag mong ganito mo apel exercise. Pero, pagtanaw nila nga natin programa ng ingon ana, nagpakuha sila
dugo nagpatimbang sila o unsay gikinhanglan, nagpa x-ray sila, nagpa x-ray sila ni atong mga panahon na nalipay ang ato nga community ng mga tao tungod kay ang serbisyo nato napadala nato dito sa ila. Wa pay wale ana Elder Barnes, wa pay wale ang ato nga atong serbisyuhan sila. Kung mo-introduce ka o kuan sa Ginoo, minsay sa Ginoo, nakita na na diadaan kung pananglit mo ipon siya, di siya magmahay. Di siya magmahay. Murag dili kay mabakslide ba? Kaya nga naman, ang iyang desisyon, layo pa siya naghimo na siya desisyon tungod kay nakita niya nga maayo ang atong tumong. Dili para sa una nga, diretso na magpabuto, ingon ana, usay mabautismohan, kasara, daghan kay mga eksperyensya nga atong nadungugikan sa mga iglesia nga nakasimba ra kas akaduha ang uban nakatulo pagkahuman wala na di na nato sila kita nga naman wala pa sila maka eksperyensya kung unsay atong buluhaton bilang nga gitugyanan sa Ginoo alang sa maayong balita nga gikinahanglan ato dai i-prepare amigohon nato sila serbisyohan nato sila di ta magdali-dali ingon ana nga sistema. Mao ni Elder Jonah, daghang salamat. Okay, salamat ana Bernard. So well kanang istorya. Ako na lang gipakita ning ato ang sunod is kaning sa about sa health ng evangelism. So magtandem gini sila nga mga bahin kay mao man ni ang moabligid sa mga pultahan nga wa na prejudices ang tao, ma-establishar ang friendship sama sa imong giingon. Dayon mas madali na lang dayon nato imbitahon para physical aspect man ng atong gisgutan nga manawag-tawag ka kay Aaron magpa-check glucose o kuban pa, pero ang sunod ni ana sayo na lang dayon ang mga spiritual health issues nga matabangan nato sila. Mabitaw na nga kung atong ayon nakadumdum ka sayon kaayo nato magpa tapok og tao para maminaw sa pulong sa Ginoo. O tungkol sa panahon nga diri si Pastor Benasahan, dili gid problema nato ang pagpatambong. So sa unang panahon nga kasi natian nato pagkalisod kayo, di ba? Sa unang panahon, pero panahon na kita na mo dili kay murag suwak na sa atong simbahan sa kadaghanon or sa atong mga care group nga setting. Motong ginalimit na natong napulo ng ato 15, pinakadako na na siya ng bahin. Pero sa mo, sobra pag yun. Tungkol kaya nga naman, makita na to ang pag-prepare sa area nga madali na lang yun maghimo sa pag-imbitar. Kaya wala na yung prejudices. Kaya bisan sa ang rason na po ni Ronald o Kuya Nards, tungkol kay ang kaning health evangelism, nagkita yung biblical basis ani regarding ani sa health ministry. Ganong ang church na to mag-involve man ani mabitaw na nga naatay institution ng hospital kay mao gid siya ang pinakasayon nga makasulod ang atong mensahe labi ra kung panglawas ng isugutan kay bisan si Ginoong Hesus sa anong panahon pangayo so mo ni mga biblical nga basis nga gihimo ang pagpangayo physically kay mo sunod ra ang spiritual nga aspect mo tong ngayon diri sa dyan trito nga be health physically as well as spiritually ana nga bahin o si Ginoong Hesus sa unang panahon samtang siya nagpangwali siya po nangayo o bito itong kasunod-sunod gina ang mga tao kay takutan na wanto dili man ang gisunod anto ang primero ha dili ang gisunod anto sa akong tanaw lang sa sugod nga magtapok sila tungod kay uhaw sila sa pulong sa Ginoo naana ta ana given na na pero sa akong pagtuo, ang didugok ato, ang katugyong ingang pagkadungog na mangayaw si Ginoong Hesus sa mga masakitot, in which, sa pagmaayaw na ang ilang mga sakit, ay sayo na kakaayo dahil maminaw. Mao na nga, dili po layo ang pagtabang nato kay kaning health ministry, welfare ministry, dili kaayo niya maglayo. Mao na nga, sa atong health ministry, naagid din ko ng welfare ministry kaya ang pagtabang, mga pagpakaon o pagpamisti, mistihan ng mga tao nga wag yun na tabangan ang mga tao nga makabarog sa ilang mga panimalay
physically. So, welfare man siya. Manang ang health ministry na to, tumala sa ato ang mga kasinatian sa paghimo ni ini sa atong iglesia, sa baan ato ni silang i-harmonize. Manang mga ni ang mga suggested po ng mga activities. Kani basic naman ni mga ni atong ginahimo actually, mga awareness sa particular ng mga health issues, mga i-assess nato di ba gahimo tag profiling dito sa level nila karon man ta masayod kung unsay need nila, so mao ni siya assessment. Tan-aw bitaw ko ani Kuya Nard, Kuya Ronald, ingko nga Stella no, salamat gito sa Ginoo nga atong gigitrabaho di ay nahaom ra di ay pud sa mga giya sa atong mga pangulo sama ani. Mga na si Elder Sam, ningon siya pag kumansa training nga ato naman ang himo o ang report po sa nagadto sa MVC, huma naman ta ani, ningon nga wa may bag-o ani kay himo naman. Muna ka ninyo so on, the sample. Proof nga ang design sa mga leaders nato is grabe isa ka-effective mga kaigsoonan. Kay naa na nag-sample na po ang baan. So, usahay, tinod anay, di magiging tata ko yan Arjen Manny nga gusto nga mo handle ginaan yung itaw in the morning kay o batay lang yung mahimong himplo manggo na nga ito mag gitrabaho na usay bakit niya ba misinterpret na ba Elder General gamay na lang yun kayo ha mana nga pan mana normal lang siya kay mahulog manggo siya self-serving pero mo yung tanawon para sa ako ang nagtanaw ani eh, ang larger manggod nga community sa General Conference nato is ang global. Karon gi tagaan og konkreto nga example sa Ginoo based sa biblical nga kuan concept sa time ni Moses ang small group. Unang sa atong panahon ang konteksto ana is ang care group which is gigamit sa Ginoo ang baan nga list kung imong tan-awon murag gidyon nga kaliwatan ba balibad siya kay sa man di man mi ilado o minialhan sa mga komunidad niya gamay ra pud mi mao na nga to prove nga ang Ginoo bisan sa atong kapanahunan no ginasubli ra din nato ang kaagi sa iyang mga kataw sa katawhan sa anaaging panahon sa atong panahon mao na siya mao na nga gi pakonkreto gid ni sa Ginoo ang kaning gisulat sa ato ang mga pangulo na anay nag-implement mao na siya ang pinakamaayo which is pasagda na lang namang sige komentaryo nga baan na pud pasagda na nato na sila anyway ang Ginoo mo na mo yung nagdisenyo ani Elder Ronald Kuya Nards. Okay, salamat Kuya Ronald, ato oras is alas 4:04 so kung istorya ang isgota nato murag nagapatigi ka istorya na pero ang ato lang feasibility ba? Kana bang pwede di ay? So, ang preparation na to, or prepare, alang aning care group in action, basic yun, o very simple, kay ato namang nakasanayan, nga gibuhat. Magmao siguro na sa konteksto na to, ang level ba sa mga care group, di ba kung may yung kamera yung nakahimo, ani? Nakahimo po ang uban natong mga churches, actually. Ato lang ning marbag detalye lang ba? Ato lang i-deduce into gamay nga punto nga kung kani ang atong himuon so dili siya imposible nga di nato maabot ang harvest caravan karong February. Total ang giingon ni Pastor Mike na araman sa tagduha kada care group at least murag gikan karon Kuya Nards murag di siguro ra nga duha ra no gikan aning November og hantod ino pa na ito, February. So, napatay taas nga panahon, mga kaigsuunan. Itong mga kaigsuunan na ito, nga wapakapormada bitaw, scare group, pwede pagin kaayo. So, tinunan na nilang, kay November, pagkaroon, December, na pa'y January, gani. Nakinindot karon kay pwede masabayan ko, Yarnards, ang December nga time, di ba? Ng mga activities. It would be easy for us, nga makapadapat ta sa atong community services. Kay December, good. Pero pwede gali na siya anytime o about sa health pod nga mga. So at least na natay nakita nga mga ehemplo o prinsipyo kay
prinsipyo mangutagikan nagisgot din karon direta sa example naghatag sa General Conference og na atay gitawag nga application. So, mao man atong gisgot ang busa dili siya lisod sa iyon rin yung mga kaigsoonan. In fact, maning karon nga si Manaha, ang atong matag departamento, gipahaom nato ni siya nga, nadungan ni nato nga gihimo, his good care group in action, o kaning sa matag departments. Kaya ang tinudanay, ang departamento sa atong iglesia, mao ni atong mahimong galamiton para ani atong gisgot ang karong health department, para atong ECS, katong Adventist Community Services. So, kana, collaboration na gagmay-gagmay, gagmay-dire, pag-ipuno ni muna, dako nag-impact sa atong care group nga in-action. Muna nga, bisag tanaw na to, gahapon, naarata sa 14,000 na miligro to atong budget muna sa health department. Pero katong gahapon, mura dito 14,000 Kuya Ronald, Kuya Nardis. Ang gastos oh, ato, dili. Pero, because we have in collaboration to the other departments, nga naapod sila ana, mo na among gigamit actually. Kaya yung abang departamento, although dili health na ka-under, pero naa sila yung health nga services, mauna siya. Mauna nga kung ang church bitaw, ang tanang department magka in cooperation, in collaboration, dili kay ako rin yung departamento, ako gawin mo ko-under, then sila po dito, dili. Dapat na siya, ga-synchronize, ga-harmonize na siya. Yang kwartang gagmay-gagmay pag maipon dako na siya og impact. Okay? So, Elder Jonal, oras... pwede mo istorya ko gamay, Elder Jonal. Ah, sige, Kuya Wins. Okay. Tinuod mong gina nga kamo tagabaan maurag ma kuan mo mga self-serving kay labi na kamo mo inagdala karon may tungod na ini. Usa ka kuan ba, kanang example, kanang nang bisita bitaw ninyo na adina nga gikan diri na mo. Ako yung gipangutana siya kay aron ba pag suta gyud ba nga unsa gining baan gusto po nako nga aron madala po na niya nga kuan ba kay usahay manggod labi na sa uban nga wala kaswito sa baan nga sa baan unsa man gamay tinuod man gina mutungging na nako siya sa may imong obserbisyon na ng taga baan mayo man niyang dili gud ingon nato aron di ba gyud bias bitaw. Maayo gid sa ka. Nagkuan dai ka. Sila og conference DUC na. Kanang kuan ba ang ilang structure kuno kay naa tanan ang department nagalihok siya nang nagistorya hadi ginaingon nga makaingon ta ba nga gitud gikuan na nato ba nga tagabaan gyud. Di gina taga Japan gani taga kuan gina lahi gina nga nasod gani. So sayang observation din ha. Kurot ko no iyahang kwan gud believe ug siya pa iyahan ang pulong ha motong kay unsa kanunay ko no nagmeeting nga wa may pagkahago murag wa man nga bilar ning nga tawo dire kwan kana na ang wa ko no kwan siya kuya wa may adili na kuya iyang unsa nang awini ra man ang iya mga taga dili ingon nato lahi man na sila simultian. Kuan ko no, why pagkahago, siging nag-meeting ka na gabi eh, sa iyo ka imang mata, unya, tanang department, mga small group ko no, siging nag-meeting, siging nagakaon, wa may, muna nga, wa maguna sa ilaha. So, mora to, Elder Jonald, munang, di gyud ta makaingon nga, di gyud ta magdoduha nga, mahimo na to, gyud, kanunay, mahisgutan ng tagabaan, kay tungod kay, nakasanayan na nila ba na lifestyle na ginila nga ingon ana murag na gina nila one god galing kay kana lang silang tagabaan murag ngilngigan lang gid sila nang mahisgutan ang ilahang kung kay makaingon ba ma-misinterpret og si Elder Jonald pa pang di gina kalikayan mao mang istorya bisan pag dili taga dinha mo na ako Elder Jonald daghang kay salamat. Okay, so salamat Kuya Wins. Kuya Wins on that bahin. Ang kabon na gini no, ni reklamo na gini ng atong bisita dire. Kanang imbohang PL na mo dire nga tao. Si Sir Luis, reklamo na gini siya Kuya Wins sa pagkaon. Nag-abot ang pamahaw pa ni Unto panihapon. Kaya ingon pa niya, kaduhara mo kuno siya mo kaon sa uskaan. No? Gawas ana, napamaysnak. Diba ba bekas Pinoy? Munang reklamo na siya regarding na. Anyway, so salamat anak Kuya Win sa mga dugang pa.
abi na ko ang imong balita murag nakulbaan ko ba sa unyang negatibo bitaw mayo na kay ang ang balita di ay murag di na sigig meeting di na halos mga tuog. Anyway, Ginoo ra na hibalo na sayo na ano kay igsoonan sa atong mga gibuhaton. Okay, ang takna nato na anata sa alas 4:11 ang atong sulod sa atong plataporma 212. Dili pa mo hatag atong presider sa pag hatag sa hanay karon nga kabuntagon atong paminawan o sa ang alawiton gikan sa Leviticus. Matahong nga walay sama ang langit, uloy anan nga wala pa'y nakahubit. Sa kanunay nagahandong kining kalag, nga mubalik man ang dugay kuna nga gitagad. Si Jesus mo balik na gayon, ang panahon at pailanga kinimatod, kay matapos na ang sugilanon sa kalibutan, sa langit ba mauli na kitang tanan. Masakit ang sugilanon sa pinili, bisan ang imong isuon magabulhi. Apan salik lang sa saan nga dili pakyasun, bisan mamatay adunay kinabuhi dayon. Si Jesus mo balik na ang panahon at pailanakin ni matun, kay matapos na ang sugilanon sa kalibutan, o sa langit ba mauli na kita. Pinili na ang damdang si Jesus mo balik na gayon, ang panahon at pailanakin ni matun, kay matapos na ang sugilanon sa kalibutan, sa langit mamauli na kita. Sa Jesus mo baling na gayon, ang panahon na pailanakin ni matun, kay matapos na ang sugilanon sa kalibutan, sa langit ba mauli na kitang tanan, kay matapos na ang sugilanon sa kalibutan,
ug sa langit mamauli na kitang tanan. Ug sa langit mamauli na kitang tanan. Okay, hatag na to kang Lore alang sa pagbasa sa to ang mga partisipante karong kabuntago. Maayong buntag mga kaigsuunan, mga ka-CUP, labi na naa karon sulod sa atong platform. Maayong buntag ka natong tanan sa atong mga stewardship directors ni ini nga union og susulod pa uban pa nga mga union. Mga kaigsuunan, maayong buntag sa makausap pa kanatong tanan. So niini nga kabuntagon ang atong mamahimo nga mga participants magagikan sa publishing ministry mga kaigsuunan nga departamento. So, yun nga kabuntagon, alang sa awi, opening prayer, ang atong maghatag ni ini, mao si Elder Fermin Ligaspi, and then ang mahimong magsusulti, alang sa atong nga topic, o ang maghatag po sa atong nga reflection, mao si Elder Nunito Mario Baksarpa. So, siya ang amo nga, sa Baan Church, ang amo nga elder nga in charge for the SOP department mga kaigsuunan. And then after sa iya nga part, ug siya po dang amo ang elder in charge sa Zion Care Group. And then ang musunod sa iya nga part dayon mao ang magahimo sa pagpresentar sa activities and program sa publishing ministry. Ang maghatag ni ini mao si Sister Jeremy Ruda mga kaigsuunan, ang asawa sa usa ka elder pud namo sa Baan Church gikan sa Berya Care Group. And then ang closing prayer ihatag sa elder sa Berya Care Group nga mao si Elder Rubin Adi Ruda. So mga kaigsuunan, mao kini atong mga participants for this morning gikan sa publishing ministry. So manghinaot kang kung makakatuna pud ta ug mga bulawan ng mga pulong gikan sa Ginoo pinaagi sa atong mga balasahon gikan sa Councils on Stewardship, ingon man ang makapadasig ng mga programa nga mahimo sa matag departamento ilabi na sa publishing department kung ang tanan magkahiusa ni ini nga kausa sa pag practice sa regular and systematic giving. So thank you mga kaigsuunan sa inyong pagpaminaw atong pamation karon ang manindot ng mga presentasyon gikan sa Baan Church uban sa tabang sa ating Ginoo. Maayong buntag. Thank you.
Ampo ta, mga kaigsoonan. Halang dun, o silimbaho ng mga Diyos, ang naakas kalangitan, nagtak na sa buntagon, nagapasalamat kami diha kanimo, tungod sa mga panalangin, nga among nabatnan. Salamat amahan, si mo pagbantay ka namo sa among mga pagkatulog, o salamat usap aman sa pagpukaw ka namo, niining sa iyong kabuntagon, isip unang panalangin nga among nabatnan, maong pagmata. O Diyos, niyong kabuntagon, among ginadapit imong balaang presensya sa pagpakiguban ka namo samtang kami magapaminaw sa imong mga pulong. Nga gikan sa sinulat ni Ellen White. Among ginaampo kanunay, nga samtang kami magapaminaw sa imong mga pulong, amo kining masabtan, amo kining maaplikar sa matag usan amo kaugalingon, kiniabuan namo sa matag adlaw hangtod nga ikaw ang padayag. Pasayloa kami o Diyos, din kami napakya sa pulong sa buhat ug sa nahuna. Amo kini ni ginaampo sa ngalan ni Jesus nga personal ug buhi namong manluluwas. Amen. Again, pa inyo ng panahon, Kuya Mario. May buntag mga kaigsoonan. Ang atong blasahon karon makita o mabasa nato diha sa page 135 to 136 sa Councils on Stewardship. Nagauluhat kini og startling revelations, makapakurat nga mga pagpadayag. Ni Altong Adlawa, slide show R, lihog ang pani kuya, para mas muna ko. Okay, sige ka na. Sige na. Ani. Makapahibulo nga pagpadayag o niya ang uluhan. So, unsa nga mga pagpadayag nga pagahimuon sa adlong paghukom? Daghan nga nagtawag sa ilang kaugalingon nga mga Kristuhanon makaplagan nga dili di ay mga ulipon sa Dios. Apan ulipon sa ilang kaugalingon. Ang kaugalingon mo ay ilang tumong pag-alagad sa kaugalingon maoy pag-alagad sa kaugalingon maoy ilang pinaagi sa pagkinabuhi sa pagpahimuot sa kaugalingon o sa pagkabot kutob sa mahimo alang sa ilang kaugalingon. Ilang gipiangan o gipamubo ang mga katakos o mga gahom nga gitugyan kanila sa Dios. Wala sila na tudon sa ilang pag-atiman sa ilang kakuhan ngadto sa Dios. Ang ilang mga kinabuhi usa kataas nga inantigo nga pagpangawat.
Kini sila karon nagabagulbol batok sa Dios og sa ilang isigkatawo. Tungod kay wala sila ilha og kaluy-e sumala sa ilang panghunahuna nga maugayud unta. Apan ang ilang pagkadili matinumanon igapadayag ni adtong adlawa sa diha nga ang Ginoo magahukom sa tanang kaso. Siya mubalik og muila taliwala sa matarong og dautan. Taliwala kaniya nga nagaalagad sa Dios og kaniya nga wala mualagad sa Dios. Niadtong adlawa, kadtong na naguna-huna nga ang Dios mudawat sa nihit nga mga halad og dili kinabubuton nga pag-alagad mabalo. Ang Dios dili magabutang sa iyang timaan ibabaw sa buhat sa bisan unsang tao. Halangdon kun ubos, dato kun kabos nga wala himua sa kinasingkasing matinumanon og uban sa paglantaw sa tumong gayod sa iyang himaya. Apan kadtong mga nahisakop sa panimalay sa Dios dinhi nga makapanlimbasog sa pagpasidungog sa iyang ngalan, nakabaton sa kasinatian nga namagahimo kanila nga mga hari og saserdote sa Dios og sila pagadawaton ingon nga mga matinumanong mga ulipon. Kanila ang mga pulong isulti, maayo nga pagkabuhat, ulipon nga maayo og matinumanon. Sumulod ka sa kalipayan sa imong agalon. Review and Herald, January 5, 1887. So, mo ni mga kaigsuunan, mahatag ta ini og gamay nga refleksyon. Kini nga passage o tudling nagpakita sa usa ka makapahinuklog nga pamalandong sa kinaiya sa tinuod nga pagtuo sa pag-alagad. Gihagit niini ang panghuna-huna nga ang pag-ilalamang ingong Kristuhanon igo na aron dawaton sa Dios. Hinunoa, gipasiugda niini ang kahinungdanon sa pagkasinsero, dedikasyon og tinuod nga pagtagad sa pag-alagad sa Dios kaysa atong kaugalingon. Mo nang giingon mga kaigsuunan nga God first. Ang dakong kalainan tali sa nag-alagad sa kaugalingon og sa matinud-anon nga sulugoon gipakita sa usa ka sukaranan nga kamatuoran. Ang espirituhanong pagkamatinud-anon masukod dili pinaagi sa mga titulo kung si kinsa kita, apan pinaagi sa giladmon sa atong pagtuo sa kabubuton og himaya sa Dios. Kining idea nga daghan ang makurat o masurprisa sa ilang pag-atubang unya sa adlaw sa paghukom, nagsilbi kini nga pasidaan o pagpahinumdom diri kanato sa pagtimbang-timbang sa atong mga motibo o sa atong pagkasinsiro sa atong pagpangalagad diha sa atong buhi nga Dios. Dugang paniini mga kaigsuunan, nagsaad ang pagdawat ni adtong namaningkamot sa pagpasidungog sa Dios, nagpasalig ka nato nga ang tinuod nga pag-alagad nga gitimanan sa pagpaniubsanon o pagkamatinumanon, gihatagan kini og bili sa Ginoo og dili gayud niya kini hikalimtan.
kung si kinsa naghimo ni ini nga iyang mga sulugoon o iyang mga alagad. Kini nagtawag ka nato sa pagpamalandong sa atong mga kinabuhi o sa aktibong pagpangita sa usa ka relasyon uban sa Dios tumong sa usa ka kasing-kasing nga nahiuyon sa iyang katuyuan. Kini nga passage sa Council on Stewardship nag-encourage ka nato mga kaigsuunan nga magkinabuhi kita nga adunay integridad og tinud-anay nga pag-alagad sa Ginoo. Og mahibal-an nato nga ang tinud-anay nga pagtuo mo'y mudala ka nato sa kalipay og katumanan diha sa presensya sa Dios. Nga hangtod mga kaigsuunan nga atong madungog unya ang iyang mga pulong nga nagkanayon. Well done, good and faithful servant. Enter thou into the joy of thy Lord. Maing buntag mga kaigsuunan. Amen. Maing buntag mga kaigsunan. Maing buntag. Maing buntag mga kasiupians. And maing buntag po sa atong mga dasig ng mga leader nga na sa atong platforma karon. Ang akong part mao ang paghatag og report sa atong Publishing Ministries Department sa Baan Church. So, atong nasairan mga kaigsunan or sa info lang sa matag-usa nga, ang Publishing Ministry Department sa Baan, usa sa mga departamento nga kini siya nga buhi gyud mga kaigsunan nga nagalihok sa matag responsibilidad o mga gimbuhaton sulod sa iglesia. So, ang nagsugod og purchase nagsugod og lihok ang Publishing Ministry atong 2022. Karon 2024 mga kaigsunan mauni ang mga persona nga involved sa Philippine Publishing Ministry Department core team naa siya duha ka church based LA nga mao si Mildred Molina Lamosti and Jeremy Mansing Roda. Then blessed kami mga kaigsunan og happy kami kay tungod kay adunay lima ka mga elders nga nag-assist nagsuporta sa maong departamento. Mao ni sila si Elder Junald Serrano, Permen Ligaspi, Nonito Baksarpa, Ruben Roda, and Lori Esquila. Then aside ana mga kaigsoon, ano na tayong mga lima ka church members, literature evangelist nga si Timbers Joyce, Manaban, Jonathan Manaban, Leti McKenzie, Anging Egop Maglangit, and Chima Estrella. So mao ni compose of 12 ka mga person mga kaigsoon. Ito. Dirita sa Publishing Ministry Team. People preparing for heaven, preparing people for heaven. The process. Yearly, mga kaigsunan, ang praise, literature evangelist praise and thanksgiving celebration i-held gini siya sa Baan. Aduna sila yung mga awarding and sharings of experience kung unsa kanindot ang kinabuhi sulod sa literature evangelist. So after mga kaigsoon visit of Pastor Florent PT, PPH President, the church was inspired by the message of building the PPH through sharing and selling of books. Then, katong 2022 mga kaigsoon nag-approve ang board sa Baan Church nga
ang publishing ministry promotion, sharing and selling of books sa mga kaigsoonan o sa mga particularly sa care group gud nga focus mga kaigsoonan. Then the publishing ministry emphasis done by care group by Nonito Bagsarpa and Junal Serrano. Kini sila nga elder mga kaigsoonan, sila gid ang nagdumala nga ma-promote ang publishing ministry atong October to November 2022. Then ang Baan Church naga pagawas og kwarta nga 67,350 para sa health and home nga books. Then all members are encouraged to subscribe Health and Home annually. So gi-encourage sa ang matag membro sa iglesia mga kaisinan nga mo subscribe gyud sa Health and Home kada tuig. Drita sa benefits. Every members involves in proclaiming the everlasting gospels through distribution of printed materials, book tracts and periodical. So ang Baan Church mga kaigsoonan nag-involve na gyud ni siya nga magaminsahi sa balaang pulong sa mga katawhan nga wala pa nakabalo no through printed pages. So tungod sa pag-avail sa atong mga books sa PPH, mao na ni ang involvement sa matag usa mga kaigsoonan. Then every members contribute additional amount for church funding. So syempre kung mo engage ka og selling books, so aduna man gid kay profit. So ang usas ang mga members sa iglesia nga mag-sell og books maka contribute siya og amount sa atong church funding. Then earn an income for living through selling books. So usa pud siya sa mga maka income ta kung mabaligi atas, so nagintay profits mga kaisen. Then, dirita sa revolving funds for selling hindi mo wala. Okay. Baan Church provided funds in the amount of 83,350 for church-based literature evangelists in their selling of books from Philippine Publishing. So, 83,000 mga kaigsoonan ang nakuha na to sa panudulanan sa Baan Church para i-purchase a book nga Health and Home and other books. Then, Health and Home 100 pieces in the year of 2022, morning 67,350. Remittance price only mga kaigsoonan para ni sa ato mga members sa church and dili member sa church. Okay, then naapod tay 73 pesos nga councils of stewardship nagkapital ta ato og 18,000. Then dirita sa sales report as of October 2024. So naatay gross sales nga 160,832, then sales profit nga total 75,832. Ang distribution ani mga kaigsoonan morning church share nga 32,914, then building fund share nga 11,361, then share CBLE 31,557. So ang kining share CBLE mga kaigsoonan mao ni siya ang na-impart sa CBLE nga para ma-addto sa church fund nga ang gibaligya nila nga books, ang ginabaligya namo nga mga books half sa among share ang ma-addto sa church fund. Money ang total 31,557. So in the year 2022 nag-purchase ta og Health and Home 22 edition for every home. Health and Home for every home. So money mo ka so 100 pieces ang pamaagi sa distribution gi through care group. Then ang care group na ang mag-initiative kung unsa nila pag baligya or ilahalang kaugalingon nga books. Books purchased using the fund of the church for Upland Tukod 2023. So 100
118,010 pesos mga kaigsoonan ang gasto sa church para sa uplan tukod nga katong ang tanan nga prophets maproceed dito sa bago nato nga mission mo itong si Kem. So, mo na mga kaigsoonan 110 pesos ka health and home. 2023 edition mo ni siya nga libro ang atong artist mo si Michael V. Di mo po ni mga kaisan, 110 pesos nga health and home 23 edition for open tukod. Mo na ni nga time nga nag-distribute matag care group para ibaligya mga kaisan. Then, free. Mo ni siya ang incentives nga na dawat sa mga kaigsoonan, free Sabbath school lesson and morning devotional books nga ato siyang mapalit ang mga books sa PPH. 2023 March na atay praise and thanksgiving celebration nga gi-held sa Baan. So ang Baan Church mga kaigsoonan nakadawat og flag of appreciation tungod sa involvement sa publishing house. Okay. Dilita sa selling of books during SSD-wide benchmarking. So katong nakaanhi nga mga kaigsoonan during sa SSD-wide, so ato ning hinuduman no nga kini siya nga station gidumalahan ni siya sa station care group nga Zion. So ang Baan nagasil og mga books not only the health and home but the other books sa atong publishing. Kini mga kaigsoonan and unexpected incentives. Kini sila nga grupo Team Gugma. So nangadto sila sa Philippine Publishing House nga free. So mo gini siya usa ka mga goal sa literature evangelist mga ili nga makaanha ang dapita. So kini siya nakaanha gid sila sa sulod no nya na-experience yun nila o nakita nila kung unsa kanindot ang sasulod sa atong publishing. Then, kami sad sa mga church-based LA mga kaigsoonan, muning yun ang target nga next year makaanha po diha. Okay? Share and sell event travel to Japan. Na pag-ato nila sa Japan, ang Team Gugma, wala lang sila nag-promote sa atong suupi, nagdala po sila og mga books na to sa publishing mao ni ang Councils of Stewardship and Alpha and Omega. Nagabaligya pud sila dito mga kaigsoonan. So dirita sa atong approved 2024 nga budget. Ang publishing department na siya ay 11,800. Basig matingala mo mga kaigsoonan nga ingana lang siya kagamay kay ang atong publishing department and SOP nag join pa ni siya sa pagkakaroon mga kaigsoonan. But next year, ato na yun siyang isiparate kay Maoni ang advice during sa katong dito sa MVC na magsiparate na yun siya ang SOP and publishing. Maoni siya ang breakdown sa approved budget na atay Bible and hymnals, 7,800, then Hope Impact, 4,000 pesos. Book purchase using the funds of the church to participate Hope Impact. 2023, mga kaisuna na, The Great of Controversy, book worth 10,100. Din karon nga tuig na atay 13,000 nga Great Controversy books nga gi-purchase. Nag-additional ta kaya atong budget is 4,000 naman to mga kaisuna. So, mauni siya ang pag-distribute through care group gihapon, din magdungan siya. Usually nga atong practices kung during sa distribution, wala tay iway, manglakaw ta ng mga kaigsoonan mag-distribute sa mga nga books. Then, dirita sa mga programa, special din sa General Conference. October 19, 2024, Spirit of Prophecy and Adventist Heritage. And November 2, 2024, Hope Impact Day for Distribution of Missionary Book. Katong October, mga kaigsoonan 2024, Spirit of Prophecy and Adventist Heritage, ang atong speaker ato si Pastor Louis Cajes Andrade. Nag-invite gyud Pastor mga kaigsoonan para mas mapasabot pagyud kung unsa ang kagikan sa atong
sikta. Then November 2 Hope Impact Day nagpurchase ta og 5 ka boxes times 32 pesos kada box motang 160 pesos. Katong November 2 mga kaigsoon mo na to ang time nga nagdistribute ta og kini siya nga books mao ang dakong away. Then karon 2024 ang highlight sa atong report church-based LE activities 2024, then health and home promotion district and care group subscription of health and home every year. So mao ni mga kaigsoonan ang mga activities sa church-based LE. January 26 to 27 praise and thanks sa Baan Church. March 18 to 20 Literature Evangelist Basic Training sa SWPUC LMS. Then every 3 a.m. to 5 mga kaigsoonan na aduna tay Literature Evangelist United Prayer through Zoom ni mga kaigsoonan. Then every first and the third week of Sunday of the month natay devotional nga ihil sa Baan Church. Every second and the fourth Sunday of the month natay karaban sa Butuan area. Then April 28 to May 4 nahitabo ang Literature Evangelist Crusade nga ang church-based LA Sabaan naga-support ini. Every night mga kaisan naga-adto ang CBL church-based LA. Mao ni mga kaisan ang atong MOBs for praise and thanks on January 26 and 27. Katong pag praise and thanks sa Baan ng Gihil. Then aduna tay 13 ka literature evangelist and counting pa. Then ang duha ni ini nag-attend of training, basic training sa South East WPUC. Okay. Mao ni mga kaigsoonan no didto nindot kaya ang among experience ani. Then gi-required me mga kaigsoonan after sa among training gi-required me nga mag-appeal og literature evangelist UP morning united prayer every 3:30 a.m. to 5 kay aron ma-maintain gyud ang kada sigon mga kaigsoonan. So kami nga mga church based LA usahay dili mi maka-attend sa anaraot don kay to amo didto nga busy sa PICAS. Okay, Andrade's group caravan every second and the fourth Sunday of the month. Ga-appeal yun ang baan ani mga kaigsoonan. Then, money ang crusade nga nahitabo sa Ochoa Seventh-day Adventist Church katong April 28 to May 4. Then, kini mga kaigsoonan, aduna po kita home visitation or at the same time, magalakaw nga magbaligya og libro. Then, mag-offer of prayer sa matag panimalay nga maadtuan. So lahi gyud ang experience mga kaigsoonan sa kung mag-appeal ka sa buhat through literature evangelist. Diri actively attending the literature devotional every first and the second Sunday of the month. So usually sa Baan gyud siya gina-held kay para maka-appeal ang mga church-based LAs sa Baan. Then diri ta mga kaigsoonan sa love and care promotion nga among gina practice karon sa church-based LA. Remittance plus building fund. Ang 60% nga percent nga remittance plus 20% nga sa SRP. So the total of 80% mapadulong na siya sa church, then ang 20% lang ang mabilin sa amoa service share, pero kung dili mi mag kuha og share mo na siya nga ang imong hatag nga privilege sa mga kaigsoonan nga ang 20% discount sa matag libro nga ilang i-purchase. Pero kung sa gawas magbaligya mga kaigsoonan kada mga non-SDA or mag-canvas every day, so ceiling price gyud ang ma mahatag sa church-based LA. So naami 20% nga profit. Then kung sa sulod sa simbahan sa mga Adventist mo na siya nga naga love and care promotion mi nga only the remittance and 20% of the ceiling price ang ilang bayran para naa sa discount nga 20%. So mo ni karon mga kaigsoonan ang bag-o nato nga gi-promote
nga sa publishing sa Matag Care Group gi dumalahan kini ni Brother El Junal Serrano katong September 20 gibahin-bahin ni mga kaigsoonan Jerusalem and Bethlehem October 1 Nazareth and Zion October 3 Berea and Galacia. So mao ni mga kaigsoonan na gidugang og pasabot sa atong elder kung unsa kanindot ang pag-apil sa buluhaton sa publishing ministry. Okay. Direta sa publishing campaign sa atong distrito sa Butuan Riverside, Tagabaka, after sa promotion mga kaigsunan, adunay nakuha na mga order nga 10 pieces ka health and home. Then limon is 13 ang sila wala pa namo na confirm pero mag-order sila mga kaigsenan. So tungod kay mag-launch na launching na sa Health and Home, so mo to nga nag-promote me. Then during sa Health and Home 2024 launching, mo ni nag-avail ta og 40 pesos nga Health and Home partial pa ni mga kaigsenan out of 82 kung wala ko na sayop sa order tanan nga karon nga tuig. Then among nakita nga karon nga week mag-purchase na mi sa remaining nga mga books nga wala pa na purchase. So dirita mga kaigsoonan sa 2025 goal 1 million sales library all books in PPS. So ang atong departamento ani mga kaigsoonan with the elder nga nagdumala, nanay mga strategiya, mga strategy kung unsaon pag akuha ni 1 million nga sales sunod tuig. So, ang partial lang nga impuno nga December gihapon mag-purchase og katong subscription sa Health and Home, then ang bahin-bahinon din sa Matag Care Group. Bahin-bahinon din sa matag department kung unsa to nga department. For example, sa children's department. So, ang unsa nga mga books ang nasa children's department, pa-approve na karon nga year nga i-appeal sa ilang budgetary for 2025. Maura to mga kaigsunan, so far ang akong mahatag na report karon nga kabataan. Daghang salamat o God bless us all. Okay, salamat Sister Jeremy. Mao ni sila duha ang ato ang church based nga literature evangelist mga tingsonan, sila gid ang mga full time aning nag kugi. Regarding sa Generation Library nga giplanuhan, maapil na sa atong budgetary that is worth 150,000 for the next year, pero di na lisod man kay isunan nga ma abot or mahimo tungod kay amura nang i-distribute ang budgetary nga 150,000 para aning library or Generation Library kay ang baan among tinguha nga maka mahimo siyang pub para sa publishing as a church mga kaigsoonan kay sugda naman ni siya kay na-approve na pud sa district namo nga mao nang ipadayon pa nato ang promotion sa publishing kay ang uban pud churches mo avail pud sila sa pag or mo appeal alang sa promotion aning publishing o sa written word magigsoonan kaso kay panalapi mga problema so ang baan we're willing na aprobahan na pud ni sa district kung dire pud sa church nato nga mo suporta mi insad sa wing ang tanan nilang orders kami ang mopalit para gyud nga maka appeal ang mga kaigsoonan po sa other churches gawa sa Baan Church. Muna nga, itinguha na mo nga makabaton yun o Generation Library sa among iglesia. So, dili na siya lisod kay bahin-bahin na namo na manigang collaborative na po ng amo ang pamaagi tungod kay sa 150,000 i-divide na namo sa tanang departamento wherein nga mabuo tong 150,000 dayon by God's grace kasi imposible ra gyud makuha na mo ang gitinguha nga 1,000 nga gross sales alang sa ato ang pag
share and sell sa ato nga mga book. So mao na ang pinaka ino na to nga abutonon pa namo for the next year. Subject na siya sa maapil sa approval this month sa November para sa appropriation nga fund nga i-approve namo for the for 2025 nga budget sa alang sa Iglesia. Tumora na makaigsoonan ang ato nga may mga kabahin nga report. So makita ninyo nga gi-involve gid nato ang care group in all activities, in all bisag unsa nga departamento. Ang pagpauswag nato sa matag department gipaagi gid nato sa involvement sa care group. Mao natong gitawag nga total member involvement nga kabahin pud aning gitawag nato nga growth church. Pastor Mike, kung kay mutana or mga comment, ihatag na ko ang panahon nimo before ang closing song. Ah, okay. Madugan ra. Sa paminaw ko, ay ba yung buta? Ay mo tag 300. 300 plus ta. Oh. 315 ta sa pagkakaroon pa so. 315 kita sa kundari. Kaysunan, ikado, iborog, ihurot karoon si Manaha ang department sa maaay katong nabilin para na makita ninyo ang makita na to ang hulagway sa iglesia o ang tanan nalang bigit sa kalihukan matag departamento. Maliko na gyud ako ni pag suntok sa tanan nga galihok ang ilang ang tanang departments pero ang damo ang ga mobilize ani ang care groups unya ana gamay lang ko rin ang katong budget na to ba sa diri sa yes, pastor. 11,000 naman to asa niya gikuha yes. Ang sa katong pagpalit sa libro. Actually, Pastor, supplemental to namo kay katong nga budget sa SOP. Sa SOP ra gito katong giusa ra mo namo ang SOP sa una og kanhi publishing. So sa SOP ra to, sa Spirit of Prophecy ra to katong 11,000 nga budgetary. Actually, gilain namo gining sa publishing kay mura maguni og partly na himo siya nga inong pala to income generating or fundraising. Pero by the next year, amo na gina nga i-declare. Pero aprobado sa board nga naatay gikuha nga panalapi gikan sa pundo sa iglesia para gihimo namo siya nga capitalization para aning ma-maximize o ma-energize na to or magamit yun ang departamento. Kay lisod man mag-promote nga di ta magpalit og libro. Kung ang mga kaigsuunan po, di man makapasalig po nga mapalit sila sa kumbaga ang care group mo na nga ang nag-decide ng church nga kami na lang amo palit ikan sa pamundo sa iglesia gisiparit na mo mo to nga totality of 83,000 siya nga mo ni atong i-revolve karon nga actually ni abot na siya og totality og naana sa 160,000 although na partly nabahin to na isa share nga para sa building fund na mo na po share sa mga naglihok. Kumbaga kay 50-50 man amo ang profit ni ini. Gawas og di sila magpaganan siya. Pero so far, so ingon na atong kalakaran pastor. So nasiparit na mo actually pero i-declare na mo by the next year sa among approve. Okay, salamat na. Ano pa sa observation po, magigsunan at tinatibukan sa church. Ato ba makita nga sa gara sa mga kaliukan sa iglesia murag usa ka duha ka tawo tulo ka tawo atong makita kanunay nga maoy pag naglihok pero dinhi ang inyong nakita at tapuron man ni ang nagdala sa program na silang Brother Junald karon pero katong gi ingon ni Brother Winnie kanina nga observasyon ni ito tingala sa tong amigo Kuya Win nga Luis Luis Sir Luis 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 mao na lang natural nga sitwasyon di agabaan. Tanan na ga dalihok. Sa baba, ang may tabo niya, tanan involved, tanan na involved, o niya, kanang less nga ang pa-exert nga
us sa kada usa kunya mani tingala sa Luis nga nga kuan nga nung mula wag pagkapoy sobo pagkapoy na nga tanan man ka pulihan ay tanawag ni Public Department lahat na pud nga mga tawo na involved ani kagahapon ang ato nakita wala na ko na minsan ka ko nalimot ko ako nibalikon karon na nga katong dito sa health department nga ato sa dengue particular nga pugas dengue unya nahimo siyang nurturing kanang nurturing approach usab sa leadership sa church. Iba ninyo nga sa ilang pagpamisita sa balay ay inspeksyonon kung doon na ilang mga plus nga ginachikan, naghimo pag-awadig pag-ahuman, ginaampuan nila. Ang mga balay sa mga bitisa, nabisitahan nila. Hindi lang yan ang problema na galik muli kahit as tingki na nurture na ang mga kaigsuunan sa Tibok Iglesia. Karoon nga na po ang public, nga na po ang sa publishing. So, mag-expect ta o daghan pa mga kaigsuunan. Nga naman mo nang ipakita ninyo, mag-expect ang daghan na isa, karong Tibok Simana. Nga naman mo nang ipakita ninyo. Tungod kay, among gi, among nga gi, pasabot sa tanan nga, wala imposible. O dilit na, di na to kasinahan ang iglesia sa baan. O saan man nga, sila may aranakuha, sila may giandam sa kinuhaning bahina, nga mo pa matuod nga kung mahimo nila, kung nahimo nila, ang nabuhat nila, posible, posible usab na mahimo sa tanan ng mga iglesia. Dili man sila dako. O pasabot, eh dili sila dako ng iglesia. Samot na nga, makahimo ang dako ng iglesia. Pwede nang imuon mahimo niya sulod sa usa ka oras ang nahimo na to sa tibuok na itong kinabuhi. Ako, mutuo mo ni Kana na positibo kong mahimo yun na ito na siya. Di lang ito maghinauna nga imposible ni para sa tanan, imposible kung nga pa ito nakasabot. Pero ganoon, ato na nakita nga, posible gud ani. So makisulan, dugang na usab, na kanang informasyon karon na sa anggulo sa di pa sa dapit sa departamento sa publishing, pwede ra pud ay nato, pwede nato mapalihok ang kining departamento na malambigit ang tanan sa iglesia. Unya, dito kita sangko tanan sa tubil, ang tubil gud niya magigsunan mahinom danon nanong i-under ni ang mga makinarya tungod kay doon na itubil o kini nga tubil gikan sa tanaw ang lutasyon ni Ranchin o ang gihanga ng mura o ipikto niya gikan sa pagkamatinumanon sa magigsunan doon ay espirituhanon niya pagkahamtong unya dunay commitment sa mga batag usa o dunay resultag pagkamatinumanon unya mibunga o total membership involvement diha sa mga departamento sa iglesia. Take note, mahilig kaya ito maghimok mga ngalan sa mga kalihukan. Wagan niya ito na pahimusli pa ang mga kalihukan. Ang atong iglesia, doon na nang mga ngalan at this community service kita na is open, na publishing. Wapagaling na ito rin na pa. Boss kayo, na pa, paputo pa kayo. At pagka na kayo maghibok, imbinto-imbinto ng mga lain-lain ng mga ngalan. Murag din at kasabot. At usang sulayan mga iksulat, gamito na ito kining mga ngalan, kining mga dipad. Hanay na, nga dipad. Nga dipad. Pero ayun, yung balunan, oh. Ako na, ato nang labigit itong kagalingon. O niya, ipalihok na ito sama sa inani nga pagpalihok. At to ko nga magkasinabot magtitantanan nga naman ang SOP sa baan na amang po SOP sa uban nga mga simbahan. Ang publishing ministry sa baan na amang po nga publishing ministry sa tanan natong simbahan. Kung kung ato ning palihok kung tanang publishing ministries department o ministries sa atong simbahan, spirit of prophecy, ministries sa atong simbahan, tanang simbahan, di ba dako rin kayo ang
kausaban nga makita ani lang sa departamento ha. So ya mong ipadala ng parabiyabi sa kanan nga ipadala ta ni pagtanaw basin makatab dili kay basin makatabang ni Bagayo sa pagpaluag sa pangunahon na kung saan mo sab nato kay kada usa nga namina nato karon dili tuoy ko nga tunay departamento gigunitan sa ato iglesia at least dunay madugang na mga impormasyon na pwede na itong sinatiun isip ko sa kaiglesia, pinagi sa gagmay mga simbahan. Salamat, Everton Jungad. May buntag ka ng damay. Okay, Pastor Mike, salamat. Mayong pagbiyahe po. Sayon ko nga, paingon na kagsambuang gagaroon. Masin na po ko nga, masin na pa signal. So, nakagyuri ay. So, salamat niya na. Salamat po sa itong mga kaubanan gikan sa publishing department inyong participation karon nga kabuntagon sayod ko pareho ta nagmatag alas dos imidya aron mapreparahan ni nato. Okay, so ako ihatag ang closing song o closing prayer dayon dayon humani ana heads up na ko si Lilin may magbasa sa ato ang mga greetings o mga chats o mamalihog na lang kulin nga kung ikaw na makuan ikaw na mahuman kay after sa after ani maghatod pa ko ni Arlene paingon sa airport so parihog na lang Lin o dumalas pag host ani hantid mahuman ang ato ang Zoom. Okay, sa atong closing song. Kapag kay Kristo'y tayo'y magtatapat, sa lahat ng bagay ay magiging sapat. Sa bawat oras, damang patnubay, tiyak na kakamtin, walang hanggang buhay. Ang Diyos ay nangako sa mga taong tapat, sa lahat ng bagay ay magiging sapat. Atin siyang purihin sa lahat ng oras, awit ng pagwalhati ating itaas. Kristo ang ating gawing Panginoon, gawing Panginoon. Puso't isip sa Kanya ituon, ikapot, handog, talento at gunon. Misyon sa gawain ng gawain ay sumulong. Ang Diyos ay sa mga taong tapat, sa lahat ng bagay ay magiging sapat. Atin siyang purihin sa lahat ng oras, awit ng pagwalhati ating itaas. Kanya'y itaas.
Magampo ta mga kaisunan, paliog doko sa itong mga ulo. Nene ang takna sa kabuntagon o Diyos, dako ang pasalamat kami mo sa yung pagkamaayo ka na mo. Kasi din ikaw nag-bantay ka na mas tibok ang gabi eh. Sa mga pahulay, nakadangat kami takna sa kabuntagon. Busa ang tunulong pagdai paghimaya ka na matakna. Salamat usab sa mga mensahe nga mong patalihugan, pinagi sa maluton, mensahe sa sinulat ni Mrs. White, ilabi na sa pagpahat sa publishing ministry gihimo sa baan nga pinaagi ni ini mahimo namo na yung gabayan sa among pagpangalagan na kanimo una kami sa mga magpanalangin ni takna ng adlawa na diin ang petisyon sa gihapon among mabatnan na makabot kami sa kapunon kung sa mga diin makasugli pagdayad paambahan sa imuhang daghan pang mapulong malitok sa kong mabil ikaw lang manasay sa tanan kinumugin na po pinagis pangalan ni Jesus ni Lord. Amen. Okay, daghan kayong salamat sa nagdumala sa ato ang program ning kabuntagon. So now, nanapunta sa panahon sa pagbasa sa ato ng mga comments diri sa ato comment section. So, pinaka-punctual diri agyo sa comment sa ato ang comment section. Okay. Wow, from NCMC, may pinakaunag yun nga nagka-comment diri ah. So, from E. Jane Flores Jimenia, ano siya? Pagkatsada sa song and the lyrics, it starts with me. Yes, katong primero nga gikanta kagay nagwapugit po kaayo itong message in song. Then from SMM, Pulumulok, from Michael Bachicha, ano siya? Mayong buntag mga kaigsuonan, isa ka mabinungahon o puno sa pagmaya sa atong buhi nga Ginoo tungod sa atong pagpamatuod o sa pagkamatinud-anon pinaagi sa gugma. From ZPM, Virgin Abinido Labadan, ana siya buntag sa tanan ng mga ka-COP. And from NEM, okay, sa among silingan, from among silingan, diria Lori Esquela. Ana siya maayong buntag mga kaigsoonan. And from Mateo Flauta Jr. Ana siya SCMM Mateo Flauta Hamid Sayap to District. Good morning mga ka-COP. And back again kang Sister Lori Esquela from Baan Seventh-day Adventist Church. Ana siya dunay usa ka backslider nga ba sa Baan kay nagtuo sila nga mga dato daw ang tagabaan. Feeling niya manaway mostly ang tagabaan. I told her, no, dili siya maulaw kay pareha ra tatanan. Pero tungod og pinaagi sa health department nga activities and program sama sa health day nga naay free services sa pag-check up sa ilang BP sugar x-ray tungod ani kadto nga backslider na kasulod na gyud og balik sa church kay nagpa-check up siya sa iyang glucose. Yes, so maka-remember ko atong previous na to Lori nga daghan man gyud mga silingan na to diri ano nga mga non-SDA nga naka-avail sa ato ang libre nga chest x-ray. So daghan to mga sa sugar na to. So dili lang ta nag-limit. Wala ta naglimit sa atong sulod sa iglesia, wala po ta naglimit sulod sa atong district, but we extend usab dito sa mga kaigsuonan nga mga non-Adventist. So daghan usab ang ni-avail ani. Okay, from Love Camago, SMM Compound Church, ana siya, good morning to all. And from Boy Amy Balintungog, happy watching mga kasiupians from Cebuano Church, 2P1 District, SMM. And from SMM Baez, good morning sa tanan. And again from SMM again. Te, ano siya, good morning sa tanan nga mga kaspi. And from ZPM Patalon, Jumari Centurias, good morning mga kasiupi watching from Bulacan. Oy wow, praise the Lord, niabot ita og Bulacan ay nakasulod na to from Bulacan. And from ZPM Labason, Inday Azel, good morning sa tanang mga siupians.
And from NOC, Ma'am Lourdes Gumana. Good morning, mga ka-COP. Praise the Lord for His beautiful cold morning. Yes, diri sa amo, dili kayo cold, ma'am. Pero da sa inyo, kayo mo nag-agi mo diha og bagyo, no? So, amping-amping. From ESMM, Fatima Jerry and Inday Zarael. Amen. And from SICM, Hagmok Rani. Ana siya, good morning, ka-COP. Certified obedient people of God. And from ESMM, MSD. A. Ariglado, good morning kasiopian. Salamat sa Ginoo sa maayong kabuntagon o sa mga mensahe. And again, from dili na ko ma-familiar iyang pangalan. So mga kuani, numbers. Good morning sa tanan. And from SICM, balikta kang Sir Hagmok Rani. Maayong buntag, katight chance. Oy! Bagong pangalan, oh, si Opians, ang tight chance. Gwapo kayo, nagkumbang tight chance. Then from ESMM, ma'am, good morning everyone. And from I Will Go, morning kasi Opian, from ESMM General Santo City, Mount Sinai is day A, bowing to God be the glory. And from Galaxy A11, good morning everyone from ESMM Surala 1 Central Church. And from Brother Ruel Pipito, amen. May God bless us always, mga kasiopians. And from Techno Key 17, mga unit ni sa mga cellphone, wala nila na rename, no? So, dili na ito ma-recognize ang ilahang mga pangalan. Ana siya, good morning mga ka-COP. Praise God for all the many blessings bestowed upon us. And from ZPM, Ricardo Juni Caballero Bunghanoy. Amen. Praise the Lord for Baan Church. God bless you always. And from WMC, Rojas FMP Alago. Get involved. And again, from SMM Pialago. Ana siya, praise God. And again, bakta dito akang Sister Lourdes Gumana from NOC. Grabe kaayo ang blessings kay ang tanan nga department nakaget involved gid na may naa na spoken word, may naa pagid written word sa Baan Church. God, Pastor Serrano and Pastor Mike. Wow, Pastor Serrano. And from SMM Tupi Rodney Dilia Fonte. Praise the Lord, Baan Church, usa sa mga sikreto sa pagkadasig o panaghiusa tungod sa publishing department, ang iglesia sa kinatibuk-an, nagabuylog sa buhat, pinaagi sa pinati. Congratulations, Baan Church, to God be the glory. Praise the Lord. And from SMM, Tupi, Maria Fe Lozala, ana siya, wow, praise God, hope and pray nang ako pod madispose ang books nga Health and Home nga gihatag sa ako, Ginoo, help me. And from ZPM, Patalon, Jumari Centuras, nakamata ko una sa ako alarm. O, mauna'y pinaka-very good yun na, sir, nga mag-una patagmata sa atong alarm. So, dalaygon kayo Ginoo, no? Kay at least, nag-una patagmata sa atong mga alarm clocks. From Davao Mission, na kay Ma'am Flora Ming Oranguyen nga naa sa Kuwait. Praise the Lord. God bless sa tanan nga mga ka-COP. From NCMC Agent Flores Jimenia. Praise the Lord kaayo ang mga kalihukan sa inyo care group. Nice po ang leadership ni Sir Ronald Serrano o uban sa mga committed nga mga nga buluhaton. Praise the Lord. And from Ala, salamat sa information nga na-share sa amo nga nagapaminaw. Praise God, Baan Church. And again, from NOC, Edmond Alejo. Ano siya? Good morning, everyone. And cooperation sa mga member. Maujud ang labing importante sa tanan. God bless sa leadership ni Brother Ronald Serrano. And God bless sa members sa Baan Seventh-day Adventist Church. And from Davao Mission, June Villegas, Digo Central. Ano siya? Dako, gyud og tabang ang pinatik sa pagpahibalo sa maayong balita. Unta dili gyud ta mapul-an sa gugma sa Ginoo nga sila mapahibalo. Praise the Lord, Baan Church, COP for Christ. He is soon to come. Amen.
And from Sipom, Vicky Batinsila Arsolon. Good morning, Siopians. Praise God for Baan Church. So instrumental for all the church systematic programming for God's works to hasten. To God be the glory. And balikta again from NOC, Silay Nibel. Good morning. God bless us all. Thank you for more info. And from Japan, Korea Church, Iljon Razonable. Anashag, amen. Okay, and from Ma'am Lourdes Gumana, anashag, ang inyo abot na 1 million sales, kugihan kaayo, praise God, amen. So, nagkugigid ni sila, ma'am, kay gitahas gid sa ilan, naagid sila target gid karon nga tuig o possible next year nga makuha gid na nila na nga mga amount. So, nagtinabangay ra gid ni sila, ma'am, ang nakaimportante lang din ha, kay naagid sila unity na cooperation sa ato nga publishing department inside sa atong Baan Seventh-day Adventist Church. Then, from Daisy Ranis sa SMM. Good morning. Happy Monday to all. God bless everyone. And from Elsie Flores. Good morning, Siopians. Thank you, Lord, for the goodness and love from you. Okay. From SMM, Marilo Dulotalias. Have a blessed day, everyone. Good morning. Happy watching from GSC. And again, from SMM, Jeneline Belguera Rosaleta, good morning to all mga Siopians. Gusto nako ni mahumanjod ang promotion sang Baan Church aron ako ma-share sa church nato dire aron nakahatag og idea sa matag departments. Thank you Jesus for giving Baan Church our model church. God bless us all. Praise the Lord, ma'am. And from Japan, Korea Church, Iljon Razonable, ana siya. Maayong buntag si Opians, class Baan leaders, gigamit jud sa Ginoo. Praise the Lord. And balik na po ta from NOC, Ma'am Lourdes Gumana, si Ma'am Linlin, ay wapa. Agoy. Musingit jud ka, Ma'am Lourdes, ba? Ako ba saon, ganahan ko, ani? Si Ma'am Linlin, ay wapa-wapa kaayo, in and out, kay anak Jazz, sang Diyos. Praise the Lord, Ma'am Lidlin. Thank you so much, ma'am. Basta anak sa Ginoo. I know, mga gwapa tang gwapo tang tanan. And from Federico Mateo from SMM, maayong buntag kasi opians. Katapusang pamaagi ang care group sa panaghiusa. God bless us also. So far, Sir Federico Mateo, wala joy lain nakita na mo nga pinakasayon nga pamaagi nga mapadali ang pagtrabaho, pinaagi jud sa care group. So, ikaw po nga usa nga departmental head, ikaw nga leaders, ikaw nga elders, pagbuhi ang care group sulod sa iglesia, sa iyon na gindayo ipadagan ang mga trabahoon sulod sa iglesia. And again, from I Will Go, ana siya, it is now that our brethren should be cutting down their positions instead of increasing them. We are about to move to a better country, even in heavenly. Then, let us not be dwellers upon the earth, but be getting things into a compass as possible. The time is coming when we cannot we will soon go forth prohibiting men and save he that hath marked the beast. So, gi-quote niya from Testimonies for the Church in a book. Then, again, dito sa NOC, James Mantilan Bangkero, nindot kayo ang publishing department sang Baan Church. Hinaot unta makalaton ang virus sa kadasig sa amo. God bless Baan Church. Amo ning ipasa ni virus din ha sa inyo, sir. Virus sa pagkamaayo, sa pagkabdasig, sa pagkainiton, sa pagpadayon sa buhat sa Ginoo. I know, naapod mo ang kadasigon diha, mga kaigsuonan. Nato diha sa NOC. Then from Elsie Flores, good morning, Siopians. Greetings to everyone, people of God. Elsie G. Flores, Nurala, South Cotabato, SMM. And from Dad's Phone, so dito ma-recognize gapon ang pangalan, kay nakabutang is Dad's Phone. Ano siya? From SICM Office, good AM sa tanan nga akong kaubanan din sa NEM, labi na sa Baan, brethren. Or Jimenez. Ah, okay, Jimenez siguro ni. So, from DM, EHD,
Pastor Jimmy Sabandal. Okay, good morning, Pastor. Si Pastor Jimmy, ako gini siyang kaila. Long time friend. Amo ni siyang district pastor dito at butang diri sa Butuan. And after 20 long years, mga kaigsuunan, nagkita-kita mi ni Pastor Jimmy Sabandal last January. Diri asa Butuan katong sa nahitabo na to nga benchmarking. So see, what a small world nga nauna ko biya didto asa iya ha sa Butuan din sa Leyte, pero nagkita-kita gyud mi diri a mismo gyud sa baan nga simbahan. So ana si Pastor Jimmy, congratulations Ma'am Lynn sa inyong kadasig. Praise the Lord, Pastor. Ang kinigyon nga kadasigon, Pastor, nakuha gyud nako ni usa gyud mo nga kanang usa gyud mo nga factor ni Ma'am Darlene, kung unsa ang akong naabot karon, ako gining usa gyud mo nako nga pasalamatan ang taga Leyte, most especially sa inyo nga pagdumala sa mga kabatan-unan dito sa unang panahon. Kung unsa ko karon, Pastor, naka-contribute gyud mo ana kung unsa ang akong kalampusan nga natamasa nako karon. So, again from NOC, Ma'am Lourdes Gumana, nindot kaayo karon ang bookbound kay may naa kanak pakapin nga Health and Home magazine nga may financial education in the light of the Bible. Palit na kayong lahat mga kasi-OP. Okay, daghang salamat sa tanan nga mga nag-commenters sa ato. So, thank you so much sa inyo hanga nayon gyud nga pag-comment, paghatag og comment sa ato ang comment section. So, that's all for today. Wala na siguro yung maapas og comment, pero kung naapa man po nito basahon right after sa ato ang pinaka-finale na to nga song nga atong ihatag sa ato ang technical team. Agkanunay ang atong panagway, bisan may kabuol usahay. Tamis na pahiyong ang among nakita, uwi ang paglaong sa matang usahay. Di baliw na layo basta makita lang, panagway malipayon sa kaisuunan. Kanindo pala nung magkahiusan na buhing paglaong sa langit magkuyog kita. Ay kabutangan sa among kalipay, kay kita nagkahimamatay. Iwakli ta ang tanang mga pagdirong tanay, ibalik ta ang lupa na tinutanay. Ibaliw ng yung basta makita lang, panagway malipayon sa kaisuunan. Kanindo pala nung magkahiusan na buhing paglaong sa langit magkuyog kita. Di baliho ng kalayo, basta magpita lang. Panagway malipayong sa kaisuunan. Kanindot pala nung magkahiusan na buhing paglaong sa langit magkuyog kita. Palagdumon magkahiusan na
Okay, nahumanag yun ang ato nga kuan kanang atong finale song. So na ini apas diri a og comment ato gyung basahon. Kay sayang po dili ma, dili na to mabasa ilang mga comment no. So from SSMM Pulumulok District 2. Good morning mga kasiupi watching from SMM and again from NOC Rolly Oy. Good EM COPians. So ugma mga kaigsuunan, magkita-kita na punta sa takna, sa samang takna, samang higayon. So, ugma nga buntag ang vision ug ang pagkasunod adlaw mao ang Pearl and Adventist Adventist Muslim relationship. So, si Pastor Mike, basi na pa kay mga final words diha, Pastor? Pastor Jibil? Gimingaw na misay mo, Pastor Jibil. Pastor okay Jibil. Okay, okay na. Okay na. Okay na. Okay na. Okay na. Kuya na po ito. Pagino ni Mang Bentes nga. Wapa po na si Lindle. Sige, may buntag ito na. Sige, sige. May buntag sa taman. Wala gyud naka ay sorry ang dad's phone di ay kay Pastor Jimenez di ay ni sorry kayo pastor utrohon ako basta ha? From dad's phone nga unit so kag Pastor Jimenez ang pinalangga gyud namo nga stewardship director sa una sa wala pa natunga ang Northeastern Mindanao Mission so unsa giingon ni Pastor Jimenez diri oh congratulations baan, brethren, for all the success you've experienced. God bless you all. Thank you so much, Pastor Jimenez. Extend our morning greetings to your family. Pahabol from SMM, Rene Quinto. Good morning, mga kasiupians. Kung ang tanan ng mga membro o officials sa iglesia, sama kadasig sa mga tagabaan, mubalik, nagyud ang Ginoo. God bless us all. Then from NOC, Lourdes Umana, ang Mindanao karon mao ang top one sa tanan in matter of sales. Congrats evangelist sa Butuwa, sa Mindanao. Praise God. So thank you so much for all the comments nga inyong gihatag, no? So, dalaygon kayo ang Ginoo, mga kaigsuunan, diin kita nagkauban-uban, gyud gikan alas tres kaganina, og hantod karon nga mga takna. So kung wala na si Pastor Jibil, wala na kasunod si Pastor Jibil, ala sa atong final words, unta na nga atong ihatag sa atong amahan sa SSD. So, it's time to say goodbye! Pag-out na kaya, Len. Pag-out. Unsa? Di masabtan? Cutting out? Cutting out? Ako na ang mag-off. Mag-counting ka, Lynn. 5, 4, 3, 2, 1. Enough na yun. Atong bata, day. Atong bata, day. Counting. Wala. Kita, sa, kita lang sa ang mukuan. Ako na lang, day. Mag-nata, ani Ron. Ikaw na. Ang mo, singgit, ana. Sige, sige, sige. Okay, let's count down in 5, 4, 3, 2 and 1. Good morning. Hi, sis. Bye-bye. Good morning. Amping, amping, sis. Thank you so much, everyone. Bye-bye.